God is good all the time. Atong pagpakan ang Ginoo. Before ta magsugod, atong balikog basa ang Ebanghelyo karong adlaw. Manindog ta palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos kay Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa gingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsa mo tan-aw so sa kababay, uban sa law-ay nga una-huna, nakapanapaw na kaniya, sulod sa iyang kasing-kasing. Busa ko ng imong tuong mata, makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ibalibag. Kay mas maayo pa kanimo nga kawad-an ang imong lawas, hugos sa kabahin, kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Kun ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ibalibag. Mas maayo pa kanimo nga kawad-an ka og usa ka kamot kay sa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impyerno. Giingon usab kaniadto ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pagpakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo nga ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya makasala, kay siya man ang makaangin sa iyang asawa sa pagpanapaw. Kung ang asawa magminyo pag-usab, ang mga asawa kaniya makapanapaw usab. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palikmalingkod, atong pasalamatan ang Diyos nga siya mo'y hinungdan nga nung nagkatigom takaron. Ang Amahan, ang Anak, og ang Espiritu Santo. Usa mga itong arsobispo, pinangga og tinahod nga arsobispo waylain, Archbishop Jose Palma. Ato siyang gaan sa masipang pakpak. Mag-usab, kauban po nato ang atong mahal nga inahan, Berhen Maria. Atong gaan siya, atong nanay, sa masipang pakpak. Huwag ang atong buutan, kayo nga Paris Priest, si Father Cosme Cucuy de la Piña. Salamat, Padre. Huwag sa atong katauhan sa Diyos, dinhi sa Malabuyok. Atong gaan ang tanan sa masipang pakpak. Amen! Kadtong katugon, katugra mo. Biyaan ra mo na mo kahuman. Bitaw. Sa ato Ebanghelyo karon, gi-highlight ni Kristo ang importante sa paglimpyo kanunay sa atong hunahuna. Kay ang pagpanapaw di ay nagsugod sa atong hunahuna. Tanang sala, dili lang pagpanapaw, nagsugod sa hunahuna. Unang si Santiago mingon sa Santiago 1:14, ito basahon. Gamay lang nga pamanandong sa Ebanghelyo, mga 5 minutes. Ganahan kong magbalik-basa kay makakatunta gikan gayod sa atong misiya. Sa Santiago, James 1:14. Ningon si Santiago, Tagalog man eh. Arita sa Bisaya. Ningon si Santiago 1:14. Matintal ang tao kung daugon siya sa daotan niyang huna-huna. Ano sa adita matintal? Kung daugon kita sa daotang huna-huna. O kung tumano niya ang dautan niyang huna-huna, ang sangputanan niini mao ang sala. So, maresultag sala siya. O ang iyang padulngan, mao ang kamatayon. So, unsay resulta
sa atong sala, kamatayon. Munang sa Lucas 9:50, dunay usa ka batan-on, mingon kang Kristo, "Lord, musunod ko nimo, pero ako sang ilubong ang akong igsuon." Mingon si Kristo, "Pasagdi ang mga patay, maglubong sa ilang minatay." Kasabot maron wa. Dunay patay ang naghatod pus patay, puro pod patay. Munig ipasabot di Kristo, kung dili ta mo duol sa sakramento, ang sakramento maghatag ka natog divine life, Diyos nung kinabuhi. Ngunit ang usa sa mga sugo ni Kristo sa iyang mga apostoles, ang unang mga pari, "Panglakaw ka mo, buhian ninyo ang mga patay." Ngunit anak kagamhanan ang atong kaparian, makabuhi o patay. Patay sa pagpakasala. Nigduulin nyo sa pari, mga kaigsunan. Mingon ng pari, "Anak, gipasaylo na imo mga sa monang nakabaton ka og divine life. Nabanhaw ka pag-usap." Nga pila nakakatuig way kumpisan. Perti na jud natong pataya. Uy, kitawag nag-spiritual death. Unang ni Anhis si Kristo, nagtukod og sakramento, aron kita makabaton o kinabuhi. Amen? Unang appeal sa atong kinabuhi, spiritual life, ang sacrament. Si Father naglingkod ka ganina sa sacrament of confession. Unang kung napasaylo mo mga sa, gikan sa kamatayon, nabuhi ka. Ang nihatag ni mo kinabuhi, dili si Father Kukoy, si Kristo ang tinubdan sa kinabuhi. Amen? Munang daghang mga ayo, every time mangumpisal ta. Every time mangumpisal ta. Healing without sacrament of confession is nothing. Munang daghang mga ayo, doon ko, dili na siya enough. You should receive the sacrament of confession. Kay si Kristo, mag-ayog masakiton, unsa may iyang isulti, psychic power. So, arin na lang ko diri, kaya wak may professional fee. Love offering raman diri. Nakaroon, di naman ang gahuma. Pero yun ta, ha? "Even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion." Ano sa to? Gravely contrary to the virtue of the religion. "These practices are even more to be condemned when accompanied by the intercession of harming someone and when they have recourse to the intervention of demons, wearing charms." Uy, kanang inyong mga charms sa mga bato. Kaning bato na ko, Father, makaswerte ni. Kining bato na ko, Father, for healing ni. Pura kagsidar na, kan-a imong bato. Aron mulupan ko, Father. "Wearing charms. Instead, ang mga religious items atong i-wear." Kung saan naman yung gipang suot ron. Mga bracelet man ni Father nga. Color green, color blue. Ano man mo, attract ni energy. Ang mga yawa ron ni upgrade po. Ang ilang igamit. Energy.
pag-attract of energy sa nature. Ingon ana. Nakaron. Wearing charms is also reprehensible. Delikado kayo. Spiritism often implies divination or magical practices. The church, for her part, warns the faithful against it. Recourse the so-called traditional cures, traditional healer, nga albularyo, manggagamot, sa isulti simahan, does not justify either the invocation of evil powers or the exploitation of another's credulity. Sige, sulti si Manny Ray. Ako lang highlight. Hingon siya nga, kining mga practices, ha, these practices are even more to be condemned. Bugat kayo, no? Ang una nang gisulti, rejected and condemned. Check. Saan mo na to? Check. I-reject na ninyo ang tambalan niya inyong giduulan. Ang simba ningon, condemn. Gano man? Masahan tama. Naamay, audio ring live. Bisan gani sila, makatagna, makaayo, diin sila kahog. Atong basahon na po ang Biblia. Di ba? Klaro kayo dire, it is a recourse to Satan, kay ang yawa mo appear as divine being. Kasabta ninyo? Katong mga naihabak din, he, isurrender na karon. Kay ay dinastimonyo. Dito sa imperno, stricto si Lucifer. No ID. No entry. Karon kita naman kay ID, welcome to the family. Nakaroon makiksuna ito panipalauman pag-ayo na iksuon. Sa Acts of the Apostle chapter 16, sa ka-occult practitioners, nagsusunod-sunod ni Pablo. This is size. Buhat, this is size. Ningon din he. Ningon San Pablo. Gipriso si si... This is size. Kasa. Kasang ikon ha. Sa Acts of the Apostles ni ako sa i-double check. God is good all the time. Kumingkog God is good, yung tubag, grabe. Kumingkog all the time, sempre. God is good all the time. Ingon din hi si San Pablo na nakalipat ko sa text. Masiruto. O sa kababae nga manghuhula. 16. Kalit sa variable check. Ah, 15-16 na yung na kuwan ako. Dara. 16-16. Gipriso si Pablo o si Silas dito sa Pilipos o sa kaadlaw samtang nagpaingon kami dito sa lugar nga tigumanan aron pag-ampo. Gitagbo kami sa ulipon nga dalagita. Isa ni tagbo? Ulipon nga dalagita. Gigamhan siya sa daotang espiritu nga naghatag kaniyag abilidad sa pagtagna sa mga hitabo sa umaabot. Usa niining mga divination, makatagna. Muna yung gitawag psychic power. Makahibaw sila dunay mahugno nga tulay dinhi sa Cebu. Dunay mo buto nga volcano sa Pilipinas. Hibaw sila. Muna yung gitawag psychic power, manghuhula. Kinsay naghatag nila gahom, matod ba ni San Pablo? Uy, naminaw mo, wa. Kinsay naghatag nila gahom? Ang daotang espiritu. Pinaagi ni ining iyang abilidad, nakapangwarta og dako ang iyang mga agalon. Saday, dako rin ning negosyo. Ha?
Nakapangwarta ang dako nilang niyang agalon. Unya kining babayhana kanunay nagsunod-sunod kanamo ni Pablo. O mao kini ang iyang gisinggit kining mga tawhana mga lagad sa Dios nga makagagahom. Sa to pa mo confirm sila. Na kining Father Kukoy alagad ni sa Ginoo. Ug nagdayeg sila ba? Pero ko andan na kining ulo-ulo ra ba? Nagidayeg da. Kining mga tawhana mga alagad kini sa makagagahom nga Dios. Giwali nila kaninyo kun unsang paagi kamo maluwas. Sa to pa mo sabay-sabay pud ni sa simbahan. Uy, paminaw mo. Nya may na lang si San Pablo kay naibaw siya sa ulo-ulo ining bayhana wa mailad. Ang sa ibuhat ni San Pablo, adlaw-adlaw maukad to ang iyang gihimo hangtod nga gipul-an si Pablo. Musa giatubang niya ang babae o giingnan niya ang daotang espiritu nga nagpuyo kaniya sa ngalan ni Hesus Kristo. Gibanduan ko ikaw nga mogawas gikan kaniya og diha-diha migawas kaniya ang daotang espiritu. Sa dihang namatikdan sa iyang mga agalon nga wala na sila'y paglaom nga mukita pa og kwarta pinaagi kaniya, gidakop nila si Pablo. Gibunal-bunalan nila si Pablo o gipriso nila si Pablo. Kung delikado din mo kontra tag mga okultista, no? Bunal-bunalan ta, no? Prisuhon pa ta. Kung mapriso ko, doawal lang ko ninyo. Kaya kining mga tawhana nga okultista na anisud sa atong simbahan. Uy, nagsunod-sunod ni San Pablo kada adlaw, kini sila pinadala ni sa Ginoo. Unsay nakaluwas sa maong babay, gi deliverance ni Pablo, ni San Pablo, ang maong babay. Og nawa ang iyang gahom. No? At upakpakan si San Pablo. Og karon, mauken ning imong itudlo ninyo, gamiton nato ang prayer sa simbahan aron kining mga occult practitioners nga mismo kita natakdan. Yan ang patay mga habak, orasyon, against sa lasa mananap, ayaw na nagamita. Use the sacramentals of the church. Ang huli. Serpent, dili ka mag-anto sa laha, sa manap nga ma, sa halas, sa laha, sa halas. Naa sa ritual. Grabe kayong intention simbahan, no? Ipainom na kong holy and exercise oil, wa na siya mangurog. Nga ako siyang i-advisan na mag-tug-doktor gihapon. Kaya di man ta mga fanatic. Amen? Ang doktor naman nang decide, nga di siya injikag anti-venom. Nga sud sa 24 oras, kundi ka ma-injikag anti-venom, kantahan na kagpahulay nga dayon. Tinoo dili. Atong pakpakan ang ato Ginoo. Dili na usa ka higayon, igsuon ko. Usa ka lay minister. Didos klarin usamis. Nang hagbas sila sminteryo. Samtang naghagbas sila sminteryo, gipaak siya King Cobra. Diris kamot. Iyang tanggunalan o sundang. Pero nakuyapan naman siya. Gidas siya nga to sa hospital. On the way to the hospital, nakadaman sila holy and exercise oil. Gipainom nila ang maong lay minister. Nga perting sakita ang iyang lawas. Kibaw mo ni balik ang iyang kuso. Wa na po siya painjikig. Anti-venom. Nalipay mo wa. Atong pakpakan ang Ginoo. Muna inyong mga orasyon, inyo na nang isurrender karon dayon before ko mag-bless ay mag-general renouncement ta karon o mag ninyong tanan. Nalipay ba mo karong gabi una?
ang maongli minister gi-interview nasa Punto Per Punto YouTube channel na to, ma-inspire mo. Follow and subscribe sa ato YouTube channel. I-type lang ako ngan, Reverend Father Darwin Gitgano. Yeah, subscribe mo dito kay daghan kayong makadasig nga testimony. Amen? Si Nanay Tivis? Nives. Si Nanay Nives di siya mo share, pero ni-share siya nako ganina. Sakit pa yung tiil na, inigtindog ni mo? Wala na. Ang iyang tiil pwedeng sakita, inigtindog niya, doon ay manusok, matod pa niya. Tinood na, dili. Tagadirima na. O, siya ni testimony ka ganina. Ato mo kumatog sa ilaha karon. Si nanay, 1 month na. Koreksyonin ko na ha? Base niya sa imong gisulti. 1 month na nag-antos sa iyang tiil. Inigtindog niya, doon ay mutusok. No? Sanay mo, ananay? Kugit. Nagpapiti na kanay, di ba? Nakuha ang tusok na eh. Wah, gihapon na, naglingo-lingo. O sige, himo na ko ganina, gihaplasan na kog holy and exercise oil. And then simple prayer of deliverance. Pagsaka na ko kay mga unamig panihapon, Father, wa na'y sakit. No, inigtindog na ako. Tagadiri na, no? Pero ay na magduol na ko. Ang holy and exercise oil mo na'y gamito ninyo. Daghang sakit iyang ayon. Pero basig matrap mo sa healing, di na mo'y pinaka-importante. Makalipay na nato, di ba? Pero ang pinaka-importante mo duol na sa sakramento. Amen? Nalipay ba mo karong gabi una? God is good all the time. Dito ko gikas mo albuwal. Doon na po'y sama ni nanay, dilang tutuhod, likod. 3 years na magsakit yung likod. Nagsigi siya, take og tambal. Nag-atin lang siya sama ni ini, nag-consecrate ko sa senses ninyo, nag-renounce ta sa mga gipangduulan ninyong albularyo. Nag-studya siya akong atubangan. Wala ko kapag ngayon sa iyang ngalan. Tagamulbuan. Iingon siya nga, Father, gikan gabi hangtod buntag, nawa na ang akong likod. Likod. Nawa ang sakit sa akong likod. Atong pakpakan ang Ginoo. Pero ako gapon sa giingnan, mga kaigsunan, pamo sa muduol sa kuha. During consecration of senses, general deliverance unya, ihaplas sa portion sa inyong lawas na doon na mo ikipati. Yung na naka-powerful ang mga sacramental sa simbahan. It will lead us to the sacrament of Jesus. Amen? O sa kapari dito sa Masbati, Diocese of Masbati, si Father Cristan Briones, nag-invite siya na ako. O sa day siya ka-Islamic priest. Yan ang sign sa Naro, Kawayan, Masbati. Anong matawag siya Islamic priest na assign siya sa isla? O nang gitawag siya o Islamic priest. O sa inetabo makiksunan, Father, kay bao ka, Father, di nang nakanako padayon nun. Ganun, Father, sakit kaayo ako likod. Kinasakitan akong likod, Father. Dito na ko, og doktor, Father. By the way, before mo pa dayon, basta natural inyong sakit, consult your doctor. Amen? Pero doon ay sakit nga nili natural. Isang doktor sa makaayo ni Ana. Kasi makaayo na, kining sacramental sa simbahan o ang sacrament ni Kristo. Nalipay mo, wala. Huwag mo nang i-deliverance ninyo inyong balay. Human ninyo practice sa cares. Ang sa ito'y mini-cares, confession, adoration. Sa mga adoration, pinaka-the best, paminaw mo ha, pinaka-the best, kung tibuok pamilya mo adto sa adoration chapel, mangluhod ang tanan. No? Lord, surrender. Lord, ikaw nabaw sa akong problema. Ikaw nabaw sa akong mga kasakit. Adto niya. Kaya kung maayo gani mo, kung pisa lamos pare, samot na kung muadto mo niya. Nya,
Nabatay Adoration Chapel diri, Father? Wala, no? Aray lang mo sa tabernacle. Pero usas akong challenge ninyo magbutang dyan mo Adoration Chapel. For the meantime, o pamunta, nadari siya. Before ang misa, ano mo? Mangluhod mo atubangan sa tabernacle. No? Before or after, bisag 5 minutes lang, naa si tatay, naa si nanay, no? Grabe na nga protection. Amen? Ang uban gani, doon na sila yung protection. Kung maadtog langob, alas 12. Uy. Mas maayo kag maadtog kag alas 12, is Adoration Chapel, malipay pang Ginoo. Uy. Mangukoy pa ka dito, sementeryo alas 12. Aris Adoration Chapel. Pohon kung doon na natay Adoration Chapel. Amen? Kung doon na gahom, gihatag ang mga occult spirits, nga naa sa kahoy, nga naa sa langob, nga naa sa bukid, nga naa sa binteryo, samot na ang source sa tanang gahom. Nasabta ninyo? Munang muador ta sa Ginoo, muhatag tagpanahon sa Ginoo, gawas sa Santos nga Misa. Confession, adoration. Muna'y makausab sa imuha. Di ka kausab sa imuha. Di na to kaya usbod ang atong kagalingon sa ato lang tawhanon niya kapasidad. We need God. And God is present in the tabernacle. Amen? Munang adoration, bisag 5 minutes lang, every Sunday, ipaminaw mo. Uban malit. No, mo pa'y unang muli. Pagani, final blessing. Kumplituha ang misa, ayaw pagdali-dali. Give quality time to our Lord. Ngunang adoration. Siya ang hari sa tanan. Abi ninyo kumuador mog una, tanan ninyong mga plano, smooth and clear. Dali ra ba? Realize ang plano. Ngano man, you receive guidance. You receive enlightenment and inspiration. Nasabtan ninyo? Asa mo maadto? Sa tabernacle. Kung open ang atong simbahan kada adlaw, visit na tabernacle. Kneel down. Lord, I ask your guidance. I ask your enlightenment. I ask your inspiration. Amen? Powerful kayo na. Munang cares. Confession. Tanang sa ninyo, ikumpisan. Katong pinaka-uwaw nga sa, may unang isulti. Uwaw maning usaw eh. No. Kaya ilarabas padre kukoy na ko. Kinilang usa ako isugid. The morning mong isulti. Kaya doon na may seal of confession ang kaparian. Unsa ang kaparian? Doon ay seal of confession. Unsa ay seal of confession? Dili ka panabi si Father Kukoy sa imong sa despite nga nakailapas siya nimo. Unang safety ta kung mukumpisal tas pare. Uy. Ayaw sultis imong sa ng imong tapat. Kay maritis na. No. Wa na'y seal of confession. Amen? Munang confident na ka, musulti sa pari, kung nasayod ka di ana. Ako mga kaubang liminister. Diba mo, kung mga liminister, Father, mauwaw minimo, Father. Munang ato lang mi sa katedral, mangumpisay. Nagpakyaw silag multi-cup. Pag-abot nila sa katedral, kay doon na may ali-ali ang pari, linya sila. Init pa kayo, linya sila sa kilid sa katedral. Taas kayong linya. Sa pagkaduol na nila, ano sila? Pero kaila man taning parian eh, no? Nilili sila, huy, si Father Darwin! Dito sila nilinya sa kuha, about face, no? Kumirisi mo. Libaw pa mo seal of confession, di mo mauaw na ako. Ganong dunay seal of confession, nasayod mo wa? Nasayod mo wala? Hindi mo mungutan na gano'n? Ay, hindi mo mungutan na gano'n? Ganon doon ay seal of confession, di gusto ang Ginoo nga pagkauwawan ka niya, bisan sa dako kayo ni mong mga sa itong pakpakan ang Ginoo. Grabe, no? Nyadaghan kay healing, anak, kung ang amahan mong unang mag-umpisal, tanang sa niya ang kumpisal, ang iyang pamilya,
will be blessed because of the Father. Kung ang Father way klaro, way direksyos kinabuhi, luoy kayong pamilya. Unang dako kay growl ang Papa. No? Kung makonverted ang Papa, hinay-hinay siya mo doon sa sakramento, ma-bless ang tibok niyang pamilya. Can curse God until fourth generation sa atong sa. No? Una nga, ang good news na ko, fourth generation naman, pero muduul tang tanan sa sakramento, dili lang fourth generation ang ma-bless. Thousand of generation will be blessed because of you. Dalipay mo wa. Atong pakpakan ang Ginoo. Walang cares. Confession, adoration, rosary. Pray the Holy Rosary every day. Abi ni Dio, kung nasayod lang mo, kung nakakita o maka-observe lang mo during exorcism na to, grabe kay growl si Mama Mary. Unsay kadlukan sa demonyo, ang Holy Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Next to God is Mama Mary. Kinsay kadlukas demonyo? Si Mama Mary, next to God. O ang mga anghel sa langit. Kinsa pa'y kadlukas demonyo? Ang mga santos. Kinsa pa'y hadlukas demonyo? Ang exorcist. Kinsa pa'y hadlukan sa demonyo, kadlukas demonyo, ang mga tao nga dunay knowledge. Munang ni amin karon, aron ipaampit ninyo ang knowledge sa simbahan. Kay kung duna natay knowledge ang Yawa, hadlok na nato. Amen? Because knowledge is knowledge is power. Yawa kay knowledge. Kili-kili power ring ni anato. Una nga, naitabo mga kaigsunan, dahil niduol na ako at tumiaging buwan. Naghilaksya. Naghangyo na kong taman o sa kaamahan. Father, niduol na ako sa mga kauban ni mong exorcist. Wa pamulayas ang Yawa. Sud sa lawas sa kong igsuon. Nagbalik-balik na mo sa imong kaubang exorcist, Father. Pero wa pamugawas ang Yawa. Ako siyang giingnan. Ayaw mong salig lang sa exorcist. Pasabot ni mo, Father, kibaw ba mo, ang makapalayas sa Yawa, dili man kaming mga exorcist lang. 90% ang makalayas sa Yawa ang tibuok pamilya. Nga nagkahiusa sa pagsimba, nagkahiusa sa pagrosaryo. Increase your love to God. Increase your devotion to Mama Mary. Receive the Holy Eucharist. Dugangin ninyo ang pagdawat sa lawas ni Kristo. So, inaitabo makiksunan, akong ipaadto sa office, ako sa ilang giingnan, twice a mantra mo mabalik na ako. Twice a mantra ko mag-exercise sa imong anak. Pero kada adlaw, tay, paminaw, ikay mo deliverance sa imong anak. Karon, kadi anhiman mo, akong exercise sa imong anak. Nanisood si Lucifer. Ito lang laktod. Mga high rank na demonyo ni Sud sa iyong anak. O kadaadlaw i-deliverance si mong bay. Kadaadlaw i-deliverance. Kasi mo deliverance? Di si Father Darwin. Ang tatay, ang nanay, kung ang nanay, ang iyang igsuon na nag-practice o cares. Sa inaitabo mga igsuon. Kausar ako nag-exercise. Sila, as family, kadaadlaw nag-deliverance. Di mo ka-exercise ha? Ang exorcist sa mga ka-exercise. Pwede mo maka-deliverance. Nalipay ba mo karong gabi una? Pasensya na mo ha, kaya giubo ko. Isog ding ubo ha. Musukul og pare. Buna nga, kaad-adlaw sila nag-deliverance, Padre Kukoy, ang tatay akong gi-empower. Naa kay authority, kay tatay ka. Nabunyagan ka.
Nakumpirmahan ka, nangumpisal ka, nikalawat ka sa lawas ni Kristo, nagpakasal mo sa pari, gamita inyong gahom. Ang ako kay empowerment raman, parang di mo salig na ko. E kung sige, focus, Father Darwin, musamutag di katubo. Tinoon dili. Nibalik sila 2 weeks after. Nibalik ang tibok pamilya. Nagpasalamat. Nganuman, na-liberate na ilang anak. Tungod sa kada adlaw nga deliverance sa iyang pamilya. Ngadto sa maong ulitaw. Atong pakpakan ang Ginoo. Mangutana muna ko, Father, kapilaran nimo na exercise. Kausara. No? Ingon anak ka powerful mo. Hoy, paminaw mo. Si San Juan mingon ni Kristo, Lord, ang gospel tumiging adlaw ba? Lord, naalag ginigamit sa imungan, nag-ayog masakiton, gamit imungan. Naghingilig yawa, gamit ang imungan. Hindi ra ba ito kauban na ito, Lord? Gawas ra ba ito na ito, Lord? Akong ipadlong, Lord. O sa may sulti ni Kristo, ayaw, padlunga, pasakti sila. Ready na mo. Unsay ako pamalandong anang ebanghelyo ha. Ready na mo. Kung ang atua sa gawas, nakahingilig yawa. Kung ang atua sa gawas, nakaayog masakiton. Samot na ta. Nga naata sa sulod. Uy. Nganong ang gawas raman? May known healer. Nganong gawas raman? Ang known nga mo deliverance. Samot na kita nga nakadawat sa kompleto na sakramento nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Amen! Nalipay ba mo karong gabi una? Atong pakpakan ang Ginoo. Kung ang mga pastor nakaayog masakiton nga wa gani ordinahi sa obispo, nakahingilig yawa nga wa gani ordinahi sa obispo, samot na si Father Kukoy nga giordinahan sa atong mahal nga obispo. Samot na ang tanang kaparian dinhi sa Archdiocese sa Cebu. Amen! Kinahanglan tanang mga pare, dili lang ang exorcist mo deliverance aron daghantang matabangan. Amen? Nya kamuha, mag-deliverance na mo. But, see to it, you practice cares. Ang maka-deliverance, those Catholic who are practicing. Amen? Nya, andam na mo i-renounce niyong to-to. Uy, nalisod ra ba ni, kay gipasa ra ba ni Lula? Di ra ba mamatay si Lula kung di mapasa? Kinsa may nakadawat og pasa load diri. No? Ato nang i-renounce karon. Amen? Dunay usa kalulo ni adto sa akua. Tagdapag picture. Father, niya akong apo, Father. Putlanan og tiil. Sunod adlaw, Father, ni anhi ko aron imong i-pray ang akong apo. So, da, picture sa pagtuon mo ko ako, albularyo. Tatay, paminaw dito. Sa mag-video call mo, Father, sa dili ko. Ikay pray sa imong apo. Gamita ang prayer of deliverance sa simbahan. Ikaw kay imo ng apo. Tua man di ay sa Saudi, sa to, sa Arab country. Nasunod adlaw, Father, kuan na siya, kining operahan na siya. Ako sa ginan, paminaw, ikay deliverance sa imong masakiton. Ibali, huy bisya niya to, ibali siya pagkadumingin, nagdaga pong picture. Father, dili na putlan o tiil ang akong apo. Grabe no? Huy, nalipay mo ah. Kung makaayo ganig masakiton ang orasyon sa albularyo, samot na ang orasyon nga aprobado sa simbahan mo ng prayer of deliverance. Unsa giingon sa Ginoo ang imong itugot, Pedro, din sa yuta? Kayo sa sumpay. Ang imong itugot din sa yuta? Ang imong idili din sa yuta? So kanang inyong prayer of deliverance approved by God.
kung dili approve by God gani nakaayog masakiton, samut na aprobado sa simbahan. Ang aprobado sa simbahan, aprobado sa Ginoo. Uy, nalipay mo gamitan na ninyo. Kitang tanan makaayo di ay by virtue of your baptism, as long as we are practicing Catholic, daghan ang ayuhon sa Ginoo. Ano man, labinag inyong i-renounce ang inyong pagduulog o albularyo. Kung doon ay albularyo din, buhangyo ko din nyo nga i-renounce ninyo ang inyong pagka-albularyo. Bisan pagdaghan mong natabangan niya na, it is a curse to you and to your family circle until fourth generation. Albularyo ni duol lang ko, Father, nasuko. Kapriya ka. Judgmental kay ka. Kibaw ba ka? Katikista ko, Father. Kadaad lang ko simba. Sa guay misa mo simba ko. Nga iya siya wala. Iya siya wala. Pag human akong toki kasaban ko. Si San Vicente Ferrer ang akong patron, Father. Tako kay karaan. Nga, Father, magrosaryo ko kanunay. Iya na siya wala. So, nay, ang imong pagkakatikista, iya si Diyos. Ang imong pagsimba kanunay, iya sa Diyos. Ang imong pagrosaryo, iya sa Diyos. Ang imong devotion ni San Vicente Ferrer, iya sa Diyos. Mutaan ako ni Munay, kanus aka nagsugod pagpanamban? Ito bag siya. Sa dihang hapit na mamatay si Lula. Iyang gipasa. Nako, maunay iya siya wa. Uy, nasabtan? Sa iya syawa. Nga daghan kong natabangan ani mga pobre, Father, gibalibaran sa ospital. Na ayo nako. Kunay, di ko kapugos nimo. Padayon lang sa imong gituhan basta ako nakagisultian sa kamatuoran. Nga nagpa-bless man kag olive oil nay. Sama ninyo nagpa-bless og olive oil. Sa nay huli ang exercise oil na nay. Inigabot sa inyo ha, imna na. Iyang giinom. Nawa siya. Og ang mga yawa kay walking possess si nanay. Walking possess. Daghang yawa suod siyang lawas. Tungod sa pasalod. Ang yawa high-tech na kaayo. Ang yawa nga nasuod ni nanay, ni chat na ko. Gamit ang messenger ni nanay, og mingon ang mga yawa, Darwin! Ayaw nagbalik sa mong parokya. Gitorture minimo. Kibao ba ka, Darwin, nga amo na ang ilang kaliwatan? Ayaw nagbalik sa parokya. Kaya kung balik ka sa parokya, patyon ka na mong Darwin na ka. Di mag-father, mag-Darwin ra. Ang mga yawa. Una ako inong mga pastor, Pastor, parihalagi mo sa mga yawa. Dili mag-father. Sukuwas mga pastor. Pagkabuntag, naulian si nanay, kanus asin na torture pag-inom niya sa sacramentals of the church. Wa katago ang yawa tungod ni Ana. Ito pagpakan ang Ginoo. O ang naitabo mga kiksunan mo ni. Ni adto si nanay, ako siya gitabangan, na i-surrender ang imong occult power, psychic power. Pag-surrender niya mga kiksunan, nagyaw-yaw ang mga yawa. Natay video. Nakatay video, pero di nato ipakita kay to protect their identity. Mato mo sa office na mo, makadungog mo. Tabian kay mga yawa. No? Darwin, maluoy ka, Darwin. Magpakiluoy. O gividyuhan na mo si nanay, gipakita na mo niya, kinawa man siya. During deliverance, yun ang naka-powerful ng prayer sa simbahan. During deliverance, mawa siya. No? Kipapakita na mong video, din siya, Father, sakto ka. Mo, surrender ko ni ini. Yang ipanginan niya mga albularyong kauban, nangadto, nang react. Ang usa, 2,000 Hail Marys iyang iampo. Iyasyawa na, Father, iyasyawa na, iyasyawa na. Sa din lang iyasyawa na pag-ampo ni mo. Ang iyasyawa, kanang imong occult power. Sa sige, suwayan na to. Kauban ni nanay. No?
Nangalan na itong Gemma. Ano? So, ay ko na ko. I-deliverance ko. Pag-deliverance, nawa na po siya. Natumba. Nikisi-kisi. No? So, daghan kang albularyo dito sa ato office, nag-surrender. No? Akong altar boy, na-possess tungod kay ang lulo albularyo. Masa ito ha? Na-possess tungod kay ang lulo albularyo. Yang lulo, namatay na yung lulo, sakristan na to, sakristan. Convent boy. Father, kung imuning i-practice, Father, ani ka makakita, managtago rang yawa. Ang uban as li minister, ang uban as sa choir. At tinuod, di ni binuang ako ah. Oh. Tinuod kayo, nagtago lang siya. Unang pinaagi ng deliverance o sacramentals, Father, di sila katago. Amen? Atong pagpakan, ang Ginoo. Ang maong altar boy, mga isuon, during deliverance na mo, ingon ang yawa, Darwin, dugay. Just imagine na, convent boy, sig-serve na ko, pag-deliverance na mo, pag-renounce niya sa yung lulong albularyo, banggiitang albularyo, manang confident kay kong ingon, ayaw mong duol albularyo, because of my experiences. And because of the teachings of the church, traditional cures, gi-condemn sa CCC 21:17. Even kung doon na sila'y chapel, bisan pag doon na sila'y kapilya, kinahanglan i-promote ang sakramento sa simbahan. Because all priests are healers. Amen? Pag-deliverance na ako niya, ipa-renounce. Imagine ha, i-renounce mong lulo doon kay piborito man siyang apo. Pag-renounce, dito na ang mga yawa ni Sultan ako. Na-erase lang nako, kay gireformat na nako, kay pwede naman ta ako ipadungog ninyo, na-erase ang akong, na-reformat nako ako mga file sa ako cellphone, pero sunod siro, mga live nako akong ipadungog ninyo para madungog dyan ninyo, kay to see is to believe man mo, mga tumas man mong dako, no? Ah, tinood ka na. Sa sunod siguro, magpapasa siro ko, para mga more than 1,000 na siguro at mga videos ng actual exorcism jod. Ang uban ng lutaw, no? Natay video mismo. Pero di man nato ipakita. Ano man, to protect the identity of our patients. Di man nato i-post sa Facebook na ipaklaro ilang naong dito. Ikaw kuno ibutang dito. Na nagkurug-kurug ka. Nagbalitad-balitad ka. No? Ibali mong, oh, ganahan ka. Di na kaganahan mo gawas. Munang atong protektahan sila. Di na ito i-upload. Doon naman gani itong mga miaging mga tuwing nang-upload ta, pero giblurred na ito. Nako'y ipang upload, tanawal lang ninyo sa Facebook na ko, nako'y na-upload itong altar boy, pero giblurred na ito tanan ang naong. Pero karon di naman kinahanglan. Kahit tinuod man dyan akong isulti, huwag mo ko magama-gama. Yun, anak ka, powerful ang prayer sa simbahan. Mga nanay, mga tatay, hinahinay ta mausap. Kung kanunay ta mag-deliverance sa ito, balay, si Padre may mablessin yung balay, kamu, pwede kamu na mo deliver sa inyong balay. In times of trauma, in times of great trials, nga maagian ninyo. Kaya naman you receive enlightenment. Kaya inyo mang gideliver sa mga yawa nga musulsul sa inyong hunahuna. O guway maghikog sa inyong family members. Kun inyo ning buhaton as our devotion. Nalipay mo wala? Nga, di na ako masulti ang tanan, lami pa kay isulti, atong manuroy ato mga deliverance ministers di ay magkatikais ko dugang sa mga sacramentals para masabtan ninyo. Nga karon manuroy sila kwao nila inyong habak. Nga samtang inyong isurrender inyong habak, daghan kaayo nga maayo. Dili lang maayo, mabag-o pa mo. Kay ang habak di ay dunay demonyo, basta mahal imong habak, daghan ang yawa. Kay mahal man ang kadayawa, anak. Nga kung inferior spirit, brato-brato rin na. Kung mga high rank na spirits, munang mahal imong habak. Uy, paminaw mo ka ng mga mahal og habak na naprinda ilang mga kabasakan, naprinda ilang kabaw, naprinda. Huwag ko magbinua. The more nga mahal ang habak, the more high rank ang demonyo, anak. Nasabtan ninyo? Uy,
May surrender na karon dayon. Day Mother Butler dito sa Masbate, nagbakus og mga habak, no? Puro mga lanas albularyo gihabak niya sigsimba. Asay powerful, lawas ni Kristo habak ninyo. Wala ka itong mga masakiton, daghan kayong giayo kung inyong isurrender inyong orasyon. Dila kay ayo, iya pa mong baguhon. Matingan mo sa puton mo, luudan mo, di inyo makontrol ang inyong negative emotion. Kay posible inyong ginikanan, wak pa mo surrender sa mga habak. Kinanindutan, amo nang ako i-explain karon ang mga sacramentals. Ya karon mag-bless ko ha sa inyong sacramentals samtang nanuroy sila sa inyo ha. Anha lang mo sa inyong nahimutangan ay namugduol sa kuha. Ang unang tong i-bless ang inyong soul. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Katong nasgawas, anha lang mo sa gawas ay namugsod. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. You creature of salt, I purge of evil, by the living God, by the true God, and by the holy God. By the God who ordered you, through Eliseus the prophet, to be cast into water, to cure its unfruitfulness. Be thou purified salt, for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may pantasam ng wickedness and Satan's cunning be banished, so that be you a purified salt for the health of believers, giving soundness of body and soul to all who use you. In whatever place you are sprinkled, may pantasam ng wickedness and Satan's cunning be banished, and let every unclean spirit be repulsed by him, who shall come to judge the living and the dead and the world by fire. Almighty blessing God, humbly we implore your boundless mercy, that you will deign your goodness to bless and sanctify this creature of salt, which you have given for the use of mankind. May all that use it find it a remedy for his soul and body, and let everything with it touches or sprinkles be freed from uncleanness and assault from evil spirit through Christ our Lord. Amen. Tanan ninyong salt, kaya ito manggibasa ang ritual jod sa simbahan. Dili ako'y nagamaan eh, ang simbahan. Tanan ninyong salt, holy and exercise salt. Sa Old Testament, ang unang nigamit ni si Prophet Eliseo, manang naay nga ni Prophet Eliseo diri. Nga nung gigamit siya diri sa ritual, gisave niya historically. Gisave, dili ni, kuha na, kining theological concept, it only exists in the mind, historically speaking. Gisave ni Prophet Eliseo ang katauhan sa Israel kay gihiluan ang sapa sa dautang taong. Nanginom sila dito, nangasakit sila sa grabe nga sakit. May gani ni abot si Prophet Eliseo, nag-bless og soul, og iyang gisablig ang soul sa sapa. Tanang nangasakit, nangaayo. Nalipay mo ah. Karon ang inyong soul, dilila na holy soul. Holy and exercise soul. Ito because of Christ. Ito papaka si Kristo. Sa among mga experiences, namin itong kalit lagsakit inyong tiyan, kay gihiluan mo, huwag mo kay bao, ang sign nga gihiluan mo, inikaon niyo sa salt, musuka mo o laway. Laway nga sticky saliva. Unya inigsuka ninyo, tang-tang ang sakit sa inyong tiyan. Kinadaghanan na may experience, ana. Proven and tested. Nana, nalipay mo, ha? Itong pakpakan, ang Ginoo. Sunod, natong i-bless ang inyong tubig. The blessing of water. You creature water, I purge of evil in the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, our Lord, in the power of the Holy Spirit, that you may be water fit to brace us against the envious foe. May you be empowered to drive him forth and exalt him together with his fallen angels. May the power of the self-same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead and the world be far. O God,
offer man's salvation, thus dispense wondrous mysteries with efficacious sign of water. Hearken to our prayer, pouring forth your benediction upon this element, which we consecrate with manifold purifications. Let this creature serve you in expelling demons and curing diseases. Whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. It transforms in joy a spirit of goodness and an air of peace, freed from painful and hidden snares by the sprinkling of this water. May everything opposed to the safety and repose of them that will therein be banished, so that they may possess the well-being they seek in calling upon your holy name, and be protected from all peril through Christ. So Lord, may the salt and water be mixed together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sagulin nyo kamay salt ay yung tubig. By the way, kung mahutdan mo, gigaan ako si Father o libro jod para magamit niya. Tanang pari, by the way, makabless sa religious items din nyo. The Lord be with you. Author of invincible strength and King of conquerable empire, ever the glorious triumphant one, who restrained the force of the adversary, who overcome the fierceness of the neighboring enemy, who valiantly put down hostile influences, prostrate and first some we beseech you, Lord, consider kindly this creature of salt and water, make it honored and sanctify it with a dew of your sweetness. Wherever it is sprinkled in your name, may devilish infection cease, venomous serpent dive in afar, but let the presence of the Holy Spirit be ever with us as we implore your mercy to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Ang pari, ngawan ako matiwas, ito itong narukawayan, nasakit ang likod, ako gipakumpisal, gihilog, gideliverance ang likod, completely healed siya. Manang sunod adlaw, sunod tuig, pabalikon ko sa masbati, kay patukon ko sa tanang pari, kay na-inspired siya. Gano man ang iyang gasto adto, 200,000, wak pa jud siya maayo. Pero ang sacrament, hilog, deliverance, itong sacramentals, maoy na kaayo niya, hangtod karon, wa na mubalik ang iyang sakit. Itong pakpakan ang Ginoo. Nga karon, ang mga pari na inspire man, mag-bless na siya sacramentals. Mag-inspire na siya, kaya renounce na ng pagdulog albularyo. The same story na mo, daghan na siya mga storya, healing and conversion. Amen! Sunod adlaw, daghan na kayong testimony ninyo. Nalipay ba mo karon? Kung nakaayo ang nas gawas, samot na ta ngania sa sulod. Amen! Sunod na to i-bless ang inyong, by the way, ang saan paggamit ninyo sa holy and exercise water, isprinkle ninyo. Yan naman, by sprinkling it, matod pa sa ritual, it expels demons. Munang hinahinay ka mausap. Ikaw mismo ang unang mausap. Nalipay mo? Masigim mo pong bana mo, kinim mo ni unang. Asayop na, no? Inigamit mo na ikay unang mausap. Matakdan ay mong bana. It expels demons. And, darawang ritual, curing diseases. Daghang sakit maayo. Grabe, no? Mutuumog sa dili dito San Frans, Butuan. Sama ninyo na i-attend nga grabe kasakit yung ulo. Everyday mo sakit yung ulo. Sud lang sa usa ka tuig. Grabe yung pag-antos, no? Human ako bless sa tubig, iyang giinom. Ni testimony siya, completely healed. Ni chat siya, akong i-post ako timeline. Tanawan nyo. Si Ivan, Clyde Ivan Sibalyes sa San Frans. Salamat kay Father because of the holy and exercise water. Nalipay mo, ah. It expels demons and curing diseases. Ina ko baka kon sunod adlaw dagang ayuhon na binakunimong sakit oppression. Pero ako silang gihinan, dili pa na enough. Go to the sacrament. One ang pinaka-importante.
Ningon din ni, whatsoever it sprinkles in the homes of the faithful, be it cleansed and delivered from harm. So, ma-delivered, pwede po gamito ni mo inig, ditso ni mo glakaw. Oh, before ka mo lakaw, doon ay holy and exercise water sa imong sakyanan. Or oil, imong ikuro sa imong manubela. Ha? Kaya nga naman, it cleansed and delivered from harm. Let such homes enjoy, let such homes enjoy a spirit of goodness and air of peace. Grabe, no? So kung naibaw mani, you are using always the holy and exercise water. So gamitan na ninyo ha. Arita sa oil. The blessing of oil. Olive oil ha, dili BB oil. Sige, apil ninyo BB oil o pao di arko ninyo. May labot ang efficacet oil. Na oil mong po ni Father. Ang girekomend sa simbahan, mawara po yung akong itudlo ninyo. Ningon din niyo, use 100 pure olive oil under isa ritual. Use 100% mo ng pure olive oil lang na anin niyo diya. Please, no? Use 100% pure olive oil mo na under isa ritual. Our help is in the name of the Lord. You creature oil, I cast out the demon from you by God the Father Almighty who made heaven and earth and sea and all that they contain. Let the Osiris power, the devil's legions, and all Satan's attacks and machination be dispelled and driven afar from this creature oil. Let it bring health in body and mind to all who use it. In the name of God the Father Almighty, in the name of Jesus Christ, His Son, the Lord, in the power of the Holy Spirit, the Advocate, as well as in the love of the same Jesus Christ, our Lord, who is coming to judge both the living and the dead in the world by far. Lord God Almighty, before whom the hosts of angels stand in awe, and also the service we acknowledge, may please you to regard fully to bless and hallow this creature oil, which by power has been pressed from the juice of olives. You have ordained it when things are sick, so that when they may dwell, they may give thanks to the living and true God. Grant, we pray, that those who use this oil, which we're blessing in your name, may be delivered from all suffering, all infirmity, all wiles of the enemy. Let it be a means of averting any kind of city for man, made in your image under the precious blood of your Son, so that he may never again suffer the sting of incense serpent through Christ, O Lord. Ang inyong oil, holy and exercise oil, pwede ninyo i-consecrate ang senses sa inyong apo. Naapod sa ako Facebook, i-search na niyo ako Facebook na ang consecration of senses. Wala kakasabot si mong apo, don't curse them. Consecrate their senses. No? Kurusan ni mo imong mga senses. Wala akong buhaton karon, mag-consecrate ko ninyo before tama mauli. So, duha klaseng oil sa simbahan. Priestly oil o common oil. Ang priestly oil mo nang i-bless sa obispo during Christmas. Ayaw mo pangayo, anak, kay priestly oil na. Hindi mo pari. Ang ikaduha is common oil. Muna ni. Karon nang gitawag siya common oil, ang holy and exercise oil, nang gitawag siya common oil, pwede gamiton sa pari, pwede gamiton sa dili, pari. Nalipay mo wala. Muna ni gitawag common oil, ang inyong holy and exercise oil. Sunod atong i-bless ang inyong incense, candles, rosaries, Benedictine cross, Benedictine medals, cross, sacred images of God, sacred images of the saints, scapulars, handbook, all your religious items. Bell, kanaan ninyo, tanang religious items, atong i-bless. General blessing ang sunod. Heavenly Father, so your Son, Jesus Christ, our Lord, in obedience to Him, we embrace the ministry He has entrusted to His bride, the Church. Grant now your mercy, we pray, a very special and powerful blessing on all the religious items, that we will also use the ministry of healing, spiritual liberation, and exorcism. Dying through the blessing you bestow, may it be a very potent and terrible weapon against the attacks of Devil One and his legions. May these religious items mightily restrain the devil and his demons, and all unclean spirits, rendering them powerless, unable to harm the afflicted your priests and people, and to whomever these are used in the exercise of the ministry, wherever it is kept, men clean and diabolic spirits flee in fear, never daring to harm nor even approach. This we ask in the name of Jesus Christ, our Lord.
kada ninyong religious items, holy and exercise sacramentals. Unsay gamit o unsay intention sa simbahan, paminaw mo ha, parang ganahan mo magdaladala o mga sacramentals. Para asa na, ningon ang simbahan, may these religious items mightily restrain the devil. Uy, nalipay mo ha. Mightily restrain the devils, his demons, and all unclean spirits, unable rendering them powerless. Kung sa mga yawa, mga inkanto, mga diwende, na doon na kay mga sacramentals, they are powerless. Atong pakpakan ang Ginoo. No? Dili na ako, ha? Nagsunod na dyan ko si Man. Iwa ko'y ako. Ang ako, rajon, kinirajon, pagkaway, klaro na ko. Maroon na yan, ako. No? Kung man, unable to harm the afflicted, the priest, and your people. Grabe, no? Unable to harm. Because of this. Dalipay mo, ha? Ang mangingisda ni Brad Caloy, nagsuot-suot, o Benedictine ring ba? Suot-suot. Niya yung gipantaod sa impultahan, ang medal, ang cross. Na panggiitang tambalan ngayong amigo. Basta panggiitang ganyang tambalan, high rank na ng ayawa. Uminaw mo ha? Kibaw mo, wa sa gibuhat. Nagsuot lang siya. Huwag iyan ang gipangbutang sa iyang balay, ang mga sacramentals. Na ba, kining medal na sabdahan siya. Na, banggaan ra ba? Na, ingon din itong tambalan. Uy, kainit anak. Init lagi na. O saan na imong gi... Init. Init kayo na sa mga walking process. Nalipay mo ah. Uy, sa ato tas balay. Pag ato nas balay, di nakasood ang bagiitang tambala. Nga no, hayag kaayo imong balay. Unsa may imong gibutangan ang balay, di nakumusood si imong balay. Kay hayag kaayo. Therefore, natinuod ang gisulti sa simbahan. May these religious items mightily restrain the devil and his demons and all unclean spirits. Grabe, no? Nalipay mo, ah. Atong pakpakan, ang Ginoo. So, karon, katapusan, manindog tang tanan, kay maghimo kog deliverance, general deliverance, tinyong tanan, o niya, samtang nagpray ko ninyo, inyong haplasan ang inyong lawas na doon ay gibati. Na kung init gani, there's something wrong with you, no? Di man na init. Gamit ang oil or tubig. Mangurusta ha, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Sabat mo na ako. Ato i-renounce with great devotion. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices, rituals, cult, which handed down from my ancestors. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occult practices, rituals, cult, which are not from the Lord, and handed down from my ancestors. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior. In the name of Jesus, I renounce all my superstitious belief, occultism. I repent and ask to be forgiven. I now choose you, Jesus, as my only Lord and Savior.
Karon ihaplas ninyo ang oil or tubig. Nawa mo'y tubig kana lang inyong sacramentals kana sa inyong kabon. Butang sa inyong party sa lawas kanu na gibati, ha? Kaya mag-deliverance ko ninyo. Ako rin mong pray, ha? Ayan na mo pag-pray. Ayan na mong sabat. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration upon them. In the name of Jesus, I break all seals and consecration upon you. In the name of Jesus, I forbid any demonic interaction and communication. And I seal this holy area to the most precious blood of Jesus Christ. Dear Mama Mary, I humbly ask to protect me and all those people in their lives, whom we cherish, from all the retaliation of the evil spirits. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection. In the name of Jesus, I break all curses and spells sent against you and all spells around you. In the name of Jesus, I break any unholy ties, links and bandages between them and all their sources and spirits. In the name of Jesus of Nazareth, through his tremendous power as God, and his most powerful and salvific thing, I rebuke, repudiate, bind, and cast out all unclean spirits, all spirit of oppression, all spirit of obsession. I command you to depart from them and fill them with your presence, love, healing, and consolation. I consecrate your forehead that you may accept the cross of the Lord, sign of the cross mo sa inyong agda. I consecrate your ears that you may hearken the divine precepts, ang inyong dunggan kuruse. Using the oil or water. I consecrate your eyes that you may see the grandeur of God, inyong mata kuruse. I consecrate your nostrils that you may perceive the sweet fragrance of Christ, inyong ilong. I consecrate your mouth that you may utter the words of life. I consecrate your chest that you may believe in God, inyong dugan. I consecrate your shoulders that you may take the yoke of His service. I consecrate your hands that you may work to glorify His holy name. Ang atong kamot. I consecrate your feet that you may walk in His ways. Ang atong paa, tiil. I consecrate your whole being in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, that you may have life everlasting, you may live forever and ever. Receive the salt of wisdom. May it be unto you a sign of reconciliation unto life everlasting. Amen. Kaon mong gamayng salt. Gamay lang nga salt. Kaon mo. Ang salt day, it will lead us to reconciliation to God and to one another. Sign of reconciliation. Yeah. Kung nanginit mo, find time nga makaduaw no mo ni Father Rinaldo Cue. Okay? Atong season ng exorcist. Katapusan, wato, simple prayer of deliverance to kugihimo ninyo. Daghang maayo, pinakagilang adto. Unya, kung wa mo ka avail sa libro, akong gipost sa ako Facebook. Oh, itong tay budget, akong i-post ang prayer sa Facebook page na ko. Parang way, akong ngalan ra, Darwin Ano Bergitcano. Ito dito, gipina ko. Parang way rason, itong mga OFW nga ito sa gawas, maka-avail sila. Nya, doon lang sila sa pari din na dito. Para maka-deliverance sila sila sakit. Nya, ma-amaze mo, dagang maayo ang mga masakit. Amen? Maka-save mo. Nalipay mo, wa? Dako na mo saving sunod adlaw. Makatabang na mo sa Pagama o Adoration Chapel na to for consecration of the parishioners. Sabat mo na ko. Muni katapusan na cleansing prayer. Muni, kung mag-deliverance mo sa inyong balay, ayaw mo kalimot sa cleansing prayer. Amen? Sabat mo na ko. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, by the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now.
purify us and wash us clean with the blood of Jesus Christ from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate the very marrow of our bones to cleanse us from any entanglement, from whatever spirit we have come in contact with during the course of our intercession. Anoint us with the gifts of the Holy Spirit and refresh our body, soul, and spirit. And may the sign of your holy cross drive away from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Nalipay ba mo karong gabi una atong pakpakan ang Ginoo? Paliog man lingkod?